Ang gulay jud ang pinakamasustansyang sudan nga makaon sa kalibutan sa tinuod lang jud. Maskin ingnon pa ko ninyo bakak, tinuod jud na siya. Kay daghan jud kag mga protina, vitamina nga makuha sa imong panlawas, mahimsog kanunay imong panlawas. Dili luya og perminti, himsog og kusgan kanunay imuhang gibati no. So mao ni akong ginakaon perminti mga amiga no sa isa ka semana, mga katulo siguro kaupat ko mag gulay-gulay, maskin unsang gulay basta dili jud siya as in makahilo. Makaon jud siya ba sama anang mga alugbati, tangkong, mga kamunggay ug unsa pang mga gulay dira basta makaon lang jud siya. Depende po na sa tao no, di man pud tanan halos mokaon og gulay sa tinuod lang jud. Dili jud tanan, pero mas nindot jud mga amiga no nga mukaon jud ta gulay kay mao jud nay pinaka the best nga buhaton or kaunon sa ato ang mga panlawas nga kinahanglan og daghang vitamina para sa pang-adlaw-adlaw nga mga lihokon, mga trabahoon, mga unsa pay mga buhaton sa inyong kinabuhi, sa atong kinabuhi. Kaning mga gulay pod mga amiga no, dili pod as in mahal. Kung nagkabalo lang ta mo tanom sa atong palibot, sa atong yuta ginagmay or unsa ba kadako imong yuta dira, mas bintaha jud nga naatay mga tanom nga mga gulay para dili pod ta sigig ingon nga magpalit lang kanunay no. Kay mao jud nay nindot nga buhaton nato, maskin diha pa ka magtanom sa imong mga kaang, unsa pay mga sudlanan nimo diha nga plastic nimo nga dili na magamit, pwede na siya mahimo ninyo mga amiga no. Para kaning uban po ng mga gulay no nga mukatay, nindot po na siya kay para ipakatay lang po nimo sa imong mga kural, sa mga unsa pay mga kahoy nimo nga imong gitanom, pwede mo siya ipakatay dira para didto mulambo ang imuhang mga gulay ba. Mao jud na kanunay no, kanunay jud ako ning gikaon kay mao jud ni ang pinaka the best sa nga tanan. Bahala na nagwala na laing sudan basta kaning gulay kanunay gyud ni siya sa ako ang pagkaon kanunay. Maskin wala pa nay subak or unsa pay mga subak nimo dira, importante mukaon jud ta gulay. Tan-awon ninyo ng mga taong dili hilig mukaog gulay, mga luya gyud na sila no, kay wala jud sila kay balo nga nasa gulay pod ang maayong kaunon, diha makuha ang mga sustansya nga atong maangkon para himsog kanunay ba, dili ta ingon kanang murag masakiton ba. Sa tinuod lang jud mga amiga no, is the best jud ning sudan nga gulay sa atong panlawas. So kung dako man kag yutaan dira or naman kayutang ginagmay, mag-garden kasi inyong balay, magtanom-tanom ta para didto dili na pud ta sigig palit no, igo lang ta mang harvest, magkuha ginagmay para atong sudanon or lutoon nga pang adlaw-adlaw or depende sa inyo kung unsa mong orasa or unsa mong adlaw, unsa panahon mo magluto.